Ataya pud di mata makatug sige huna-huna niya maka-insomnia man ni bayhana ano sa man taon ni siya maglabad naman lang nato o sige huna-huna mapay mo mata ta bangon ta ba unsa mangita tag tripping diri oy ngit-ngit naman di ay unsa ni orasa as 11 naman ngita ta nga sigaan atong suga ngita ta nga ri unsa ato mabuhat na para malingaw ni ato utok ba ngita tag tripping diri pasigaan pa natong usa ka ni hayag-hayag na mga maklaro na ba atong panagway ba kani unsa man ni oy na ay mangga pero unsa man ni donut man na may itom mangga nga donut na isaging pwede po ni siya tawag nga to nga pwede ta maka banana float ani siguro na ay angel kondensada na apoy durin tra dara dayang mangga na usa ka balde kan ni mao ni ato gipangita para kumpleto ang ato ko ta recipe nya unsa man wa pa may grahams di arang grahams kan ni mao ni ato gipangita para makumpleto na gyud ato isa sa lamisa bi sa nato kuwang paani mangita tag bawl sudlan nato sa cream ug sa gatas ba kondensada kan ni unsa pa man to dugayan ni ani mangita bumuntag unsa ba na kanang naw kani ukay nato kay para i-mix nato mangitaan na nato og tupperware wa man diha asa man gibutang ni mama dara di arang tupperware gibutang unsa man wa sa siguro ityog tanga na makadaot tuwing tanga magkakaon tag sobra ani nila magpirok-pirok ato mata kani kuan pa nato kinahanglan damuon na tog luto kay para palupak na to gusto nga kaon. Okay, tripping ato tripping. Unsa pa tugayan na anay mangga, na anay grahams, na all purpose cream na ano pa durin kondensada panitan na natong mangga. In-ani rin siya guys. Sa simple maghimot mango float ba kaniyo ato paspasan kay para dako dara ba nga gabi ni mo unsa mataan ni mama. Kani paspasan og panit wa na tog dunot paspasan na to pagayong panit. Muhiwao na to kana simple kaayo ni mga teknika kuhaan na sa natong usa ka sudlanan kay di man arang sa usa ka langganita okay panita na po nato paspasan nato para kakaon mataan ni ugma sa iyo tanawapon kan na ana ka simple ablihan nato ang all purpose cream o buang nato sa bowl kani pang usang kana ani ra ka simple goy ato na pangpablihan ng durin karon tano ato ibalhin inauna sa mga sipiat man imong mga karkulo goy ano paspasin na diha na unsa man siya kana mga teknik nga pinapitik ba kana daginota gyud para nindot magina kana i-mix na diha kana tilawan nato mutambis na kani ato ablihan ang grahams kana paspasan kana maayo kayo mo file tuntunado kayo baka na ba kana butangan na nato gatas kana basta nga ni ako kuno ni siya tripping rin siya sa lami ba kani or dili basta ang sinugdanan sa lami kanang mubasa na mao na basta kana paspasan na to butangan na to mga binugmok mga graham butangan na sa pabasa na to basta nga to lang ani basta mo basa na mao na ning lami butangan na sa natong mango butangan na sa natong manamon sing ani gatas na to butangan na sa natong kuan okay so na humana dayon ni butangan na nato sa ref kana kahion na nato na butangan na papak volume man okay ka